Mayhap na ng unta ang mga adlaw sa dili pa atong obserbahan og pagsaulog sa Pasko. Apan nagda kini og kasubo ug kagulanan sa mga residente sa Barangay Kamputhaw ning Dakbayan human gilamoy sa dakung sunog ang ilang panimay kaganihang udto. Kailong duman nga upat pa lang ka buwan sukad na hitabo ang dakong sunog sa mga barangay o gani ang uban wa pahingpit makabangon. Gibanabana ang dulan sa 70 ka mga panimay sa sudlunong parte sa maong dapit ang Naugdaw. Si Nico Sereno sa report. Daling miresponde ang kabomberohan sa pag-ulbo sa dakong sunog sa may Purok 3 Upper, Barangay Kamputhaw. Alas 10:20 sa buntag, nadawat ang alarma sa sunog. Ang mga residente nga apektado nagkapuliki pagsalbar sa ilang mga kabanay ug mga kabtangan. Samtang ang uban nabisi sa pagtabang sa kabomberohan pagpaong sa kayo. Sa lapi apelido mo dia sugod wa mo kibaw unsay hinungdan mi kibaw ni ana. Nya usasan ana ni katay dayon kay layo ko ang mahugay sa nanan sudlunon ba. Naisa sa Task Force Alpha ang sunog tungod sa daling pagkatap ni ini kay sagad sa mga panimay ginama sa light materials. Human milabay ang hapit usa ka oras gideklara sa BFP under control na ang sunog. Ang ubang naapektuhan igo na lang sa paghilak nunot sa nahitabo labi na nga naghinangat ang Pasko. Ay nana raman tong tag-iya ni text nga kuan daw na sunog na daong balay. Nyawa nila na rescue kong things kay siya nakakuan ako. Kayo? Basta safety lang ang mga apo, akong mga anak okay ra. Pero ang ako alang ba kalisog kayo, Pasko magtabil remi. Si Ginang Leticia na abtanamo nga gigakos ang iyang mga binuhing iro. Wala siya sa pag-ulbo sa sunog kay duna siya'y gilakaw. Duha sa 7 niya ka mga alaga ang naluwas kay nangapaig ang uban. May kinang gawas kay gipatiram na kong plywood sa kwarto nako. Kay wa pa to nagbatira di nila kagawas. Ang luoy lang katong akong mga lima nila man tanan paig na. Pana? Wa na gyud. Nakagawas man ako mga igsuon. Padayon pa nga giimbestigahan sa Cebu City Fire Department ang hinungdan sa sunog. Gibanabanang 70 ka mga balay ang Naugdaw nga bibilin og moabot 1 ka milyon ka pesos nga danyos. Injured, nangita pa ta sa data sa ato mga medical personnel on scene kung doon na ba sila na-treat. Ang ato ang cause of fire under investigation, ato pang ipatawag ang mga witnesses nga ilang makuha sa atong investigators. Atong ipatawag sa opisina para makuhaan yun na to ang matino. Nico Sereno, Balitang Bisdak.